Hi love! Hi mga mahigugmaon! So it's me, Kar&Love, and I'm back again in this Esturya sa Gugma segment. And for today's Esturya sa Gugma, I'll be reading a letter from one of my subscribers and viewers. And this letter is for his ex. Dear ex, nagsugod sa hi, kamusta? Mikao na ka? Hangtod na abot sa I love you, I miss you, amping. But sadly, we're ended up with salamat sa tanan. Dali aras panahon no? 1 month ka pin na since wala na ta. Nakamove na ka? I know, sakit pa para nimo akong gibuhat nga desisyon. Namubiya na lang sa atong relasyon. Disudawaton nga kalit-kalit na lang, nahanaw ang tanan. Di ka bayran atong mga memories together. So if ever you're watching this vlog, o paminaw nimo para nimo ning video ha, paminawa. Sorry kaayo sa tanan, kahibaw ko nga di pa nimo dawat akong sorry. It doesn't mean ako'y nakipagbuwag kay lagi na ay lain. No, di na mao. Di ko ingon ana nga pagkalaki. Bisag ka usa, wa ko ni kuyog sa lain kay lagi ikaw ra ako. Tanan akong gibiyaan para nimo kay lagi masuko ka or magselos kay gusto nimo ikaw ra permi akong kabisihan. Bawal diri, bawal dito. Gusto nimo ikaw permi. Yeah. Mo 2 years na ta, pero nagkadugay nagkaway lami. Sige na lang tag-away, bisag agmay butang, lalisan. Big deal kaayo para nimo. Hangtod na abot nakasgi kapoy na ko nimo. I know gusto na nimo mo let go in the first place. Pero di ka kaingon kay lagi, hadlo ka nga ma-judge sa laing tao. Maong ako na lang desisyon nga buy-an ti ka. Sorry ha, gibuy-an pa yun ti ka. Gigapoy naman ka. Sorry kaayo ha. Di ko muundang og mangayog sorry nimo tungod sa akong nabuhat nimo. Nipugong ka pero di ako kay I know di na jud na mag-work atong relasyon. Sa pagkakaroon, halos tanan nimong barkada gisiraan ko. Sakit sad para nako pero wala lang nako mo patol kay di ko ganahan og issue. Timan-i, as time pass by, makalimot ra ka, namura gi amnesia. And after that, you will find someone better kaysa nako. I hope puhon mag-abot man gani atong dalan. Panagad sad ha. Ayaw pag others. Ug advice sad nako diha sa mga mag-uyab. Please, taga-isad ug kagawasan inyong uyab. Di kay mo haratanan, di kay uyab mo kontrolado na nimo siya. Naasad siya'y kaugalingon kinabuhi. Love man ka nimo siya. Salig man ka kaniya. Kaya kung tinuod siyang nigugma, pasagdai siya kung asa siya malingaw. Sincerely, your ex. So that's the letter from one of my viewers, and that letter is for his ex. I hope you're watching this video and kahibaw ko, nakahibaw ka, nga ikaw ang ipasabot ani. I know that dili-dali mawala ang pain, but time will come. You will both heal. I know both of you nagsakit. Maybe ikaw babay, nagsakit ka karon. But I know the guy who sent me this letter nagsakit po because he wrote a letter for you. It's just that time was not right, or you're not meant for each other. Just for now, heal yourselves.
If time will come, if kamog yung duha, you will find each other way back together. Thank you, mahigugmaon, for watching this video. And thank you, letter sender, for sending your letter. I hope this letter would also remind those people nga mag-uyab nga dili unta bawalan kung unsay gusto sa uyab. You can control him or you can control her. Uyab ra mo, pero dili ka mo ang tag-iya sa iyang kinabuhi. Make him or her happy. Support him or her for what he wants. So that's it for this video, guys. See you in my next love letter. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.